Problemaha ani ay. Kadako-dako ani akong lawas. Diri pa gyud ilok na ko nitubo ng hubag. Astilan. Madto ko ni nung natoy. Kay ilado to nga manambalay og hubag. Ako ni adto dito. Ito eh. Ginagawa mo. Ginagawa. Uy. Sakto. Nasinong natoy. Ayo, Nong? Nong? Oy, Maria Jose, sa may tuyo nimo? Ay, Noy. May buntag da, Noy. O mangbuntag pod. Naalagi ko diri, Noy, kay tambalan na ko ni akong hubag sa ilok. Mao ba? Nano man po ng hubag ang diya man po sa ilok na ni Turok. Ala dere lingkod kay atong tambalan. Tsaka ito lang. O sige dong, itaas imong kamot. Itaas imong kamot. Uy, Noy. Nawala na jud ay ang hubag sa kong ilok. Matay. Listed jud ay ka, Noy ba? Nawala naman. Dong, dili man sa paghinangod, dong. Mubuhi gani ko og patay. Kana lang hubag ra. Matay. Tinood na, Noy? Tinuod lagi na, dong. Kay gitugahan ko ani. Kita ka ani? Lansang man na, Noy. Dong. Lansang jud ni. Unsay pagtuko nimo sa kuha? Buta? Unsa man ka, Noy? Manghapak man ka. Dong, pagkita ka ng sapa diha. Noy. Nga naman, Noy. Unsa man ng sapaa diha, delikado na diha, Noy. Kay pag usog kayong ulan, Noy ba? Mubaha man gud na diha, Ay, kabuang nimo mubaha jud na diha kay ulan man. Mubaha gani ni dili nga way ulan. Bitaw, Noy. Nakabantay po ko ng sapa diha, Noy ba? Kanang muagi ko gabi na, Noy. Makita na ko diha nga musiga, mupalo, masuga, kanang murag flashlight siya, Noy ba? Kanang siga sa lighter gani. Nya mukalit ra siya kapalong, Noy. Muadlok na gay ko muagi diha kay libaw akong balhibo. Ay, dong, kanang mapalong-palong ang suga. Ako na, dong, nalibang ko ana. Ay, unsaon man ang tiguang nata nga galain man ni atong tiyan. Ikaw day na, Noy. Maayo na lang, Noy, nga istorya ka, Noy, kay nga ikaw day na. Bantog ra lagi kay tiguang kayo baho ni agi nako. Bitaw doy, layo man tagi istoryahan ba? Nya, okay na ka? Kay mulakaw pa ko mutugway og kabaw. Sige, Noy, salamat kaayo, Noy, ha. Ay, makatulog ni kanani kay nawala ng sakit sa ilok. Asam tong tiguang? Nawala man. Noy. Samto. Asam tong tiguang? Wala ra magkalit. Para ba ko kabayad ani? Matay. Matos ako eh. Asar ka to. Isa man eh. Para di naman noo ko kalakaw ani. Isa man eh. Pupag man eh. Matay dili naman noo ko kalakaw ani. Nibalgi naman noo ni sa kong itlog. Pandamay man eh. Noy! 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 Damay, tiguang nga. Nawala doon ang hubag sa akong ilok, pero ibali na minuuni sa akong itlog. Baka pagid ka buo. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo